Guys, na may karon mag-witness mi kung unsaon ana mga kalag na autismohan diya sa tumboy ng Dios. Sa dali. Mga bata man din hindi. Na sila guys sa mga autismohan diya sa pila ka taong bautisman ba? Ano yung makauban na mo sa Ginoo gusto mag-witness. Gusto sulas na siya. Siyempre ako.